Itong kamu diri, wa mo kasapid eh. Si Mama Majida. Hindi mo uli na, mahatag na. Hindi lamang mulaom, kay masakitan lamang ta. Agoy! Ginoo bay. Tabang, mananabang. Di anami sa among kuan bay, vacation house mga bay. Vacation house. Arangkada na po ng mga gipanghangak. Walang dinagan, Ginoo, tabangi. Pastilan. Ikatawa lamang dani atong kinabuhi. Ang kinabuhi sa tao, sama sa usa ka bindi. Kung aliman pag-ayo, muturok binig mo lang buo. Galab shout out na bay. Hindi mo pa may panihapon bay. Prinsos. Aw sa to? Prinsos. Basulia, basalia. Sakto na unta ni kuan. Kaning bang usa ka putahe. Kay di na po nila kauna. Kani sakto na unta ni singan ani. Klapsan. Klapsan wits ba? Di na unta na basulia, basulia. Pamahaw man na. Pamahaw sito. Tanawa day, basig luto ng itlog. Ano ba lang ay kaya ko? Prinsos. Ano ba ito? Siguro ko? Lagi. Sa tilambi nag-ingon kay si lolo ko na. Ingnan dito na ko siya pamahaw man na. Siya nga, si lolo ko no kay walay ngipon. Yan man lamang mga unom. Natulog naman tong kuan. Ibang tao. Unom ka buo, walo ba karon? Asa lang ka itlog. Agoy, mga priso pa. Hindi mo tag panihapon ba? Shout out na watching from Camiguin. Hoy! Jin Paharya, katuong na riya. Unsa na may oras karon sa Pilipinas? Alas 2. Kadlawon man aron Jin. Mata pa di ay. Gabi nakaayo. Ay, sayo pa diri. Sa pang orasa diri karon. Alas 9 pa diri sa gabi. Hala. Saan may orasa sila mga aon? Anak, nakabaw. Sama sa akong tanong, kay inumol man sa gugma, gugma sa isig kaingon. Kinabuhing usara ug sama sa usa nakamata nilang binisyo. Hindi po na makaon ng mga pasulia basalia. Habang ano na ba? Sarah is not here. I don't know. Ha, mao ba niyang i-club sandwich o katong isang tinapay ba? Ato usa. May ato. Ato usa. Klase. Katong taas. Dili karing Baby, kuha na daw. karing like
sandwich bay. Ay naman si itlog. Ha? Kana na lamang no? Wag yun, i-slicer Ginoo kay bangi. I-slicer gyud tayo request na ko dinhing dapita. Sige lang mag-club sandwich dinhi. Tabang mananabang. Imo tag-club sandwich bay. Sabay una ani day. Gani day. Kamatis. Lettuce. Litos. Litos. Kamatis. Pipino. Itlog. Cheese. Mortadela. Kamatis. Pipino. Bahala na mo diha. Pagkahuman, itlog. Naman cheese. Ano na pinso sila? Pinso sila tirada. Kuha man di ako. Gani. Ako nalaman ano. Kani. Mortadela usa. Banat pang ipanghangak bay. Sila dinaganay bay Ginoo tabang eh. Ako gani na pay sakyan na na sa silong nga. Kasinabon pa akong ulo kay nimuubo pa ko. Kay nagluto man gugug kuan pamahaw paniud to panihapon ni tatay pang upat ka adlaw. Nang halang Ginoo ko. Dami mga kabos. Halang hinangak. Ginoo dagan-dagan tabang. Agoy. Di ma-imagine ang mga kigol harang. Binagan, dagan. Ginoo tabang ang mga kabos. Kay halang dagan. Dagan dito. Dagan dinhi. Hala sige. Birahi. Sa una, kay butangan pa na mo ulig-ulig sa ibabaw. Kay kuan na diya. Club sandwich bay. Ani ilang gitawag diring club sandwich. Parang daghanang cheese. Cheese ani back to back. Bay, cheese bay. Cheese. Yeah. Cheese pud sa pikas. Hala, ang usa ka baso diring cheese, usa ra ka kananan. Aron pakauno na nato sila kay makapahulay na intawon di mo ta na sila magpa-dinner kung uy, bis, uy, kay garang dinaganay gid nato. Ginoo. Di ma-imagine. Tabangi mga kabos. Hala. Sige, dagan. Dagan dito. Dagan diri. Tabangi. Ginoo. Ang mga kadamang nga magsyali. Kumusta man mo diha mga kadamang nga nagsyali? Unsa man po inyong lakaw sa kinabuhi din ha. Kay kami in town. Agoy. Mapriso ta. Ha? Unsa po ni way itlog, way mantika. Nayabag min kusinira ni min ang min kusinira nga naon san hubog. May mantika. Siya pa niya. Panggamit ni Atis. Kuan kanang batil ang gamiton. Mayo gini si mother no kay
Mangita gi siya paagi nga makaluto gyud. Ano naman natin ka? Si Mother ba, Mother na mo. Oh. Ngita gi siya paagi nga makaluto gyud kay Kuan ki. ngun siya nga way mantika, hala gamit mo butter. Ulos may mantika. Uy, naman. Legs. Hani mo iprito og butan? Hindi. Ay di na magbutat, nabuang. Nahurot na ng butter nila ng butat. Dahil nga, naman mo ka mag-preso mo dito. Yabog mo. Yaban. Dili yung tanin sila magpadine kung wibis mo sila ng tanos ng koogari mo. Magdinakot sa to. Hakot dili hakot dili. Hala pasaan Ano ito tayo? Marami ka sinanay pa unsa ka kabutan dito. Di Ay alam. sila gubah daghanan dala. Nga naman ko no. Inay niya. Hala dabang maliit din to ako yung mga Tensa, Nagbag- agoy, gali magmaritis raw, no? Kaya di na ko magka-focus. Tensa, asa naman ko? Mana tong kwarto. mana. Ako na nga kuan. Nabakyo man ito mga daan. Yes. Ako day kay naghimo pa ko upat ka kan adlaw ba ni tatay pamahaw pa nito panihapon akong gihimo. Ayan, nagmahasi pa jud ko ganiha. Saan namahasi? Kasi mga sis. Ano bang mga gulay butang nga kanon na suod? Classmates sa urag anab, niya matrabaho. Ito apay ko ano. Ako. Dapat lang patay. Ito natin mga rin mga kadiri. Da? Ano kaya kung diretso na biyahe? Ato pa sa salwa ng Ariada. Asa sabi ko, kung ko alam, mamatay. Pag-adlaw ako. Naon siya magrabe man sila. Grabe man sinilo. Sige, pang Ariada, Ginoo. Gibulong mo niya. Ha? Kabutan. Gibulong. Nagbu. Kanang Bahala ka diya. Agoy. Tabangin ta ng mga kabus. Harang dinagan. Ini tidak teroski. Padahal tuh ya ini lang usa. Boy, Mrs. Diha. Na! Cellphone na butos. Na! Nabiyahe na to. Ha? Nabiyahe. Nagbiyahe na? Nabiyahe. Kaya siyang pagpaliton nani nang iyang mga amo. Gilista na ba ya? Duwasta ang egg slicer. Wala man papalit niya. Slicer gani. Ngayon ko natin lang biya. Na egg slicer ti. Sige naman po yung susunod. Sagad. Mura may resort nga wala. Sige na magpaluto. Walay mga gamit. Wala mo bisita mong check out tayo. Wala mo dugang bisita. Wala sika. Catching mo sa abot. Atos na yung Ato yung resort pikas. sikas kay lami ang Pikas wala may pakayo. servisyo. Relax sila. Oo. May egg slicer. Kaya usara kahapak. Ani oh. Higi pa nga una mo kayo nangalipong. Pangkabuhi na ni inyong mga katabang. Sinana di ra pwede lang ano. Ha? Yung sa may mo na to, ha? May pag naaram sa balay sira magkuha ano nga ko. Niya po. Hindi pong di ako natuyok, di ako pananaw. Yan lang, basta yung kwarta dahil tarod. Sa sunod legs. Oh, puti na. Palagay pa naman sa kanila. Diyan? Diyan sa kakain te? Oo. Akala ko doon sa ano. Ah, pakuton ba dito na? Wa na. Nangalipong na tayo sa kakahakot. Nakuyapan na tayo dito sa ano. Ano kung supra na ito eh dati? Ang request ko talaga ti ay egg slicer. Paki. Saka yung ano, yung sandok, pakita mo ngayon deh. Yung sandok ba na plastic di? Grabe naman. Ang liit naman. Pero pang ano ba? Dalawang dalawa. Di ba nagsabi si Rose? Kaya na-stop man yun siya. Ewan ko kung bilhin niya. Yung luma ang kinamos mo. Na ano? Na May luma eh. May luma dito? luma yung naka-ibabaw. Ihi.
Ay, sandali. Kunin ko lang yung ibabaw na may itlog. Ba't parang sila? Itlog. Nanang ko ng itlog. Hindi ko sabihin parang sila. Hindi naman. Hindi naman ito. Pero nagmumulds lagi ito. Ganito lang siya nagsasabaw. Tingnan ko nga yung ano. Hello, the craziness I Bye, Mercedes. Among amo ni Bay. Yes, kuwit. Gihapon shine. Panihapon ni nila lagi. Nga luya ba yung tao ni mga katabang tao? Luto gihapon panihapon. Andyan na si Ramis? Saan? Friends, dos. Apat lang yun, dalawa lang yung puti. Smoke.